Mga batanon sa East Jordan Zone 2 sakop sa North Central Mindanao Conference Cluster 4. May giyagong nagkahiusa atol sa Youth Fellowship. Aniya ang detalye. Og kining maayong balita mahitungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok kalibutan. Og unya, moabot na ang katapusan. Subay niini atong hisayran ang gipahigayon nga fellowship sa Zone 2 East Jordan Association nga sakop sa Cluster 4 North Central Mindanao Conference nga nahimutang sa Pungol, Libuna, Bukidnon. Atong makita ang mga kaigsuonan nga nagkahiusa og nag-alaga diha sa atong buhi nga Dios. Ang mensahe sa pulong nga gipahat ni Brother Ralph Balmosena mahitungod sa panaw sa kinabuhi. Ini kuno mga lagad ka sa Ginoo. Mga kaigsuonan na ginat mga pagsulay. Kay din pagyud kuno. Ko kayo nga pribileyo nga nahimo kong invited nga spirit sa Pungol Church sa ilang fellowship aron pod nga maka-share o makahatag og encouragement sa spiritual nga aspect sa mga kaigsuonan kay mao kini ang usa ka dako kayo nga gikinahanglan nato samtang kita pagapadayon sa ato nga pagpanaw paingon sa langiton nga panaw. Karon is to kana mag-visit sa mga churches karon mailan pud nato to mga batanon. So diri nakita na ako nga daghan giri batanon sa Zone 2. So nalipay kay ko kay na yung mga unfamiliar faces no. So karon na meet na ko sila. So it is very important pod kay para magkahiusap pud ang mga batanon. So sa sunod-sunod nga mga activities dali na nato sila ma-approach ug dali na pud nato sila maubal. As a youth, if we prone po ko sa weakness. So naputay na balang niya knowledge gamay. So need na ko i-share ni kay mo man gintrust ato sa Ginoo. Atong makita ang mga kabatan-unan nga nagkahiusa og nagkadasigay tungod sa programa sa mga batanon. When life has kicked you down and you're feeling weak, tired, and hopeless, remember that you are never alone or out of options. Sometimes God uses others to encourage you and get you back on your feet. And always remember that God is with you throughout your journey in life. Kini si Monj Mayre Opena, gikan sa North Central Mindanao Conference Advent Media, alang sa Mizpah Live News and Commentary.